Kawad-on og dakung panginahanglan sa salapi mao'y nakaaghat sa Tanod sa Barangay Basak San Nicolas. Sa Dakbayan Sugbo, paglungkab sa buhatan sa Barangay Treasurer kagahapon. Si Chelo Valiena sa report. Karong hapon isang atna sa Mambaling Police Station pinaagi sa electronic filing ang kasong robbery batok ang Franklin Semafranca Girat, 39 anyos og Barangay Tanod mismo sa Barangay Basak San Nicolas. Mato ni Police Master Sergeant Jeffrey Larubis, Chief Investigator sa Mambaling Police Station, nga bugtong si Girat lang ang nalambigit sa pagpanglungkab. Masay kauban sa CCTV sad among nakita nga siya ramang gyud. Siya ni putol sa wire sa second floor. Siya ni putol sa wire sa CCTV sa third floor. Way natumbok ang kapulisan og laing tawo nga gikauban sa Tanod nga milungkab sa buhatan sa Barangay Treasurer. Adunay salapi nga bobot sa 2,900 pesos nga iya ni Barangay Treasurer Veronica Monleon apan wa nay laing butang nga nahanaw. Samtang kawad-on mao'y nakaaghat kang Girat nga lungkabon ang buhatan sa ilang Barangay Treasurer mismo. Kapinsa na po katuig na nga Tanod si Girat sa Barangay Basak San Nicolas ug adunay sweldo nga 5,000 pesos matag buwan. Sa pamilyar ko sir. Dili siya yung dako kanang nadari ko atas kuwan kanang kawad-on sir ba. Sa dili pa sa ulugan ng Pasko, makadawaton ta siya og 15,000 pesos nga Christmas bonus gikan sa barangay. Apan iyang giangkon nga wa na siya paabuton patungod kay dugay nang nahalin ang iyang bonus. Kapin sa 2 milyones pesos nga salapi sa vault nga kuhaon unta sa Tanod nga maoy gahin alang sa Christmas bonus sa mga kawani sa barangay. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.